Luke chapter 11 verse 2. Nagtudlo dinhi si Christ ug usa ka importante kay nga prayer. Nangutana iyang disciples, Lord, teach us how to pray. So ang concern dinhi unsaon pag-ampo. And then gitudlo ni Christ ang pinaka-primary nga purpose sa prayer. Daghag purpose of prayer. Mo-pray ta kung mangayo tag pagkaon, mangayo tag protection, mangayo tag healing. Pero ang pinaka-primary, main nga purpose good sa prayer para sa expansion sa kingdom sa Ginoo. Tanawa ang ingon ni Christ. Verse 2. So Jesus said to them, when you pray, say, Our Father in heaven, hallowed be your name. So first, Father in heaven, wala pa ni nangayo ha. I-recognize ang Father nga nasa langit, hallowed be your name, na reverence. Next, your kingdom come. Your will be done. Asa? On earth as it is in heaven. Ang kingdom nga na-settled na sa heaven, gusto sa Dios ma-extend dinhi sa yuta. So ang primary purpose sa prayer dili lang sa atong pagkaon everyday. Gani ang last part nini nga prayer ingon dito si Christ, give us this day our daily bread. Last part na to siya. Ang first part, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. So ang pinaka-primary nga purpose sa prayer para sa expansion sa kingdom. Now, once mo pray gani ka para sa salvation sa imong loved ones, dako kay na siya nga factor nga tubagon gyud. Ako nagtuo gyud ko, kung di lang kita muhunong sa pag-ampo sa atong mga minahals kinabuhi, tubagon gyud na sila sa saktong panahon. Nganuman, isa sa mga element, requirement sa prayer ay naunang imong good intention ug ang God's will. Of course, importante dapat mo pray ta by faith, persistently, pero isa sa mga dagkong requirement, dapat imong pag-ampo saktong intention. Usay mo pray tag work, di mao atong intention. Ato i-pray, Lord, tagay ko work, pero imong intention behind sa imong heart, nag-ingon nga, para dito, masatisfied imong self, gusto niyo palitan ng butang. So, na chances nga di ihatag sa Dios. Usay pud mo pray ta, dili will sa Ginoo. Pero mo pray gani kag salvation sa imong loved ones, first, nagid kay good nga intention. Way tao mo ingon, Lord, luwas sa guning tawhana kay naglagot ko. Once mo pray kag salvation niya, na kay good intention. Check. Ikaduha, God's will. Walay tao nga nag-ampo sa kaluwasan sa relatives nga dili God's will. Kaya ang will sa Dios ang tanang tao maluwas gyud. So diha pa lang nga bahin na check na imong intention, na check na ang God's will, na magmatter na lang ni kung kugihan ka mo ampo. So once mag-pray ka sa salvation sa imong relatives, di lang ka muhunong og ampo, one day tubagon gyud na sa Dios. Usay ang pagtubag sa Dios lang, dili instantly, mo take pag months, year, even years. 7 years gi-pray sa kong mama ang salvation sa kong papa. More than 7 years. Di na nako may pila kay gayon mi nagpadaot og tao sa hospital sa higdaanan. Kasagaran gipadawat nako, wala nay reaksyon. Namasin na lang ko basig napay reaksyon. Maingon na lang ko, sir, ma'am, kung nakadungog ka karon, dawata ang Ginoo karon sa imong huna-huna. And I know, bisan niya nga pamaagi, pwede gyapon sila makadawat sa Ginoo. Nayusay mo dawat sila sa Ginoo nga healthy pa sila, nayuban mo dawat sa Ginoo nga nanaybalatian, nayuban makadawat sa Ginoo diha na sa pila na lang kagutlo sa ilang gininhawa. Pero ang isa ko good news diha, one day sa eternity, magkita gid gihapon mo didto. Basta ay gyud hunong sa pag-ampo sa imong mga relatives.